Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakusuko, The Promise. Mura magkabudo og masakit na nasa ospital. Ha? Eh, tuod no? Ako lang pagkapinan og card. Aron maklaro niya akong tumong og tuyo. Og ako din ang sugto ni Ma'am Natsumi nga mahimo niyang bana. O, di ba? Ayaw na lang pag-usik-usik sa oras og kwarta bay. Ano man? Giduwaan lang taan ang Natsumi. Busa, ayaw ibutang si mong kasing-kasing ang pagpanguyab niya. Kidrama raning tanan. Tuod no? Bahala. Magdama. Bisig drama pa rin. Kinahanglan nga ako kayong sugton. Aw. Bahala ka. Kung masakitan gani ka, ha? Kaya mapildi ka sa atong tigi. Ngunit man eh. Wa na ko'y saan na ha? Ngano? Nagtuog gid ka nga ikaw gid ang mahimong quick nga bana ni Ma'am Natsumi. Oh! Ako, Ha? tungod kay paniguroon ako. Oh, asa ka? Asa ka? Hoy! Bungol ka do, asa ka, hoy! Ala na ka niya! Pagpiling imo niya! Yay. Mura tuod kong mundua og masakit to sa ospital niya akong regalo na. Mga prutas mo din eh. Saging may kuwang ini, halo-halo naman eh. Mamauli na kami sa Japan. Seryoso na si Ichiro. Sumakay akong bahato nini. Apiki naman sa oras. 私は大学を持っています。携帯欲しいですか？ No. Ikaw lang itambong sa imong meeting. Anay lang ko sa beach. Be careful. 私はなります。 Buutan man unta sab niya si Ichiro. Pero, nga nung dili magyug ko ganahan niya. Ato ko sa CR. Tawagan ako si Rolando. Isa mo na yun ako. Tanaw na ko, be. Oh. Si Ma'am Natsumi man eh. Hello? Unsa naman? Sino naman? Ang pagpanguyab ni mo nako. Unsa na may imong first move? Naunsa sa taong ka? Ako yung nguyab ni mo. Busa maghuwat ka kung kanos ako muhimo sa akong first move. Nayabag na ka? Ayaw lang ko kasabi. Sugta na lang ko. Kinagdali maka ka. No. Okay, sige. Magbuhat na lang ko sa imong bahaton. Pero ayaw to kaya. Kay hapit na may manglar ka balik sa Japan. Mao na, Rolando. Nagsulti ni kanina si Ichiro. Unya, mamauli na mi sa Japan. Oh, pauli na lang mo. No, dili lagi ko mapauli sa Japan. Pre-pause pa man na nimo. Nga taga-Japan man gyud ka. Imo gitingaling kapalaran nga maminyo ka ng Ichiro. No, dili na nako kapalaran. Ako nang usbon. Subtao kay. Di ka makasupak sa kapalaran. Ako nagsupakon. O kinahanglan nga tabangan ko nimo. Sige na, panguyabin ako. Pagwat ya. Gubba ba sa akong diskarte nimo? Ibaw ba kas batasan sa tinuod nga Pilipina? Unsa man? Ang tinuod nga Pilipina, magpaabot na siya kung kanos ang mulihok ang lalaki. Ang babaeng Pilipina, dili mag-una-una. Ang babaeng Pilipina, di maoy mo plano sa umaabot. Kinahanglan ang lalaki ang magbuot sa tanan. Dili naman na uso karon. Parehas naman tagkatungod karon, lalaki o babae. Pero di paghihapon ang gusto. Niya ka karon sa Pilipinas, busa. Mulihok ka sama sa Pilipino. Kasabot ka? Ha? Kasabot ka? O paghuwat kung kanos ate ka pakuyabi. Bye! Hala, nasuko ay. Kanahan di ko mamati ni Rolando basta pasuko na siya. Kalagot.
Sakam gid akong dugo basta pag inamaw na ning bayhana. Ano sa naman do? Ha? Nahatag na ninyo ang imong regalo para ni Ma'am Natsume do? Oo. Ang tana ka. Walang. Kaya ko, padoon naman ko dito. Pagamping bay. Kuyawa ko naman kasi sa karibal ko. Ako may pampingon mo. Di normal kining gisudlan tang kabuang. Dunay masuko na to. Kana way lain. Mao si Sir Ichiro. Nagkasabot sa kubaton eh. Bitaw, kasabot bitaw. Basta pagamping lang. Bahala ka. Sige. Yala ka ha? Ayaw nagumpa akong diskarte do. Amin ko do. Ganahan na gyud kumupundo dinhi sa Pilipinas. Oh, Erning! Ikaw di ay nga! Kuyawan lang ko ni mo da. Ma'am. Niya akong regalo para niyo. Uy! Kataghan ko na ng prutas. Makarindot nig samot sa imong panit, ma'am. Makagwapa nig samot nimo. Hala, uy. Maugid ni mga prutas ang gusto na kong kanon ko nilantan ko. Maubitaw nga mao na akong giregalo nimo, ma'am. Kay basin og naglain ang mulawas ba. Ya ganahan ka mo kaon og prutas. Naglain gyud bitaw nga akong lawas, Erning. Oh, timing gyud kayo akong paghatag mo og mga prutas, ma'am. Maog yun. O sabay gusto nimong unar og kaon, ma'am, ning akong dag prutas. Manggang hinog o hilaw, mansanas o grapes. Ha? Pili lang, ma'am. Hello? May gibilin ko sa dakong bato, daplin sa dagat. Kuha ato. Bato? Ang bato nga outlanan sa atong yutas, daplin sa baybayon. Bye. Erning, Ma'am? excuse na ha? May kuhaon pa ko? Uy, ma'am, asa ka, ma'am? Ma'am, paano makasaubos sa dagat, ma'am? Maligid ka, ma'am, ha? Yay. Ako sa sundan, kaya basi maligid siya. Punya, ni kaligid niya. Mugunit na yun siya sa akong mga kamot. Punya, kung magunitan na ako yung kamot, makasimot ako siyang kamot. Ako sa sundan. Mauna ni, magkapabor na ko inibero lang do. Uy, hala. Naagigibot ang nga buwak sa ibabaw sa bato. Oh, roses. Mga puti nga rose. Roses ang regalo ni Rolando para na ako. Oy, ma'am, ayaw kay kapa ang roses, ma'am. Basig doon na hilo. Wa ni hilo, oy. Kay gikan ni Rolando. Usa? Uy, hala. Mao man ang iyang gipalit nga roses. Mauni-una regalo ni Rolando na ako. Roses. Puti pa gid kaayo. Kahumot. Ma'am, ganahan na kag buwak? Oh, labi na gid sa white rose. Oh, mao ba? Ni epay card. Basaha ko no kung usay gisuwat niya na card, ma'am. Ka-cute sa card. Oy, kabarat ang card niya, ay. Dosir ba? Dili ang card ang importante, Erning. Ang importante mo ang pagpili niya inibutanga nga ihatag nako. Mao ba? Ma'am, palitan sa piyata kag card, ma'am, ha? Kanang mahalon sab, kay importante o gana ko. Sige, Erning. Sige. Today, biyain ako din eh. Ha? Pero, ma'am, Biyain ako din eh, Erning. Kaya ako nang basaw na ang suot sa card ni Rolando. pero, basig, kamangon kag umang din, ma'am. May nang na ako nga, kuan, magkabantay. Erning, Oh, ikaw na, please. sige lang ay. Lakaw lang ko. Thank you. Unsa kay gisuwat ni Rolando ini ang card no? Excited ko. Ako na ning ablihan. Oh. Uy. And there you have it,
everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!